Balik na po si Zay. Ano po na po? Balik. Ayaw tapos sa tanan. Kung ito kapatid sa Tapos yung message yun. My God. May kawali-wali dire. We're calling the attention of customer Grace Ligamon to Webster area, please. Customer Grace Ligamon to Webster area, please. Bawas ko. Sa mall. Nako sa mall, guys. Tanaw-tanaw ta sa presyo, guys niya. Pero di ko mo palit. Nyari ra ko direct kay kuan. Dari ma'am.